Maayong adlaw mga higala. Welcome to another vlog. So karon, kuyugi mi nga mo tan-aw ni Mama Ilma magluto og tinibuok nga manok. So, natawa pa og nat sa kusog og nilakaw sa bukid. Nangaon sa amoy og tinibuok nga manok sa bukid. Oy, dili gid pirmi nga na tinibuok nga manok kay usa mahal ang manok Bisaya. Murag diri sa syudad na siguro sa mga 210 to 20 ang kilo. So una kay pag-andam sa manok Bisaya, sila Mama Ilma, Papa Nonoy ang nag-andam sa manok Bisaya. Ang pag ihaw, ang pagkuha sa balhibo, paglimpyo sa kanang ginhawaan sa manok. And then sa isa ka kaldero nag-andam og tubig para sabaw. Sa sabaw, simple ra kayo na ay sangig, na ay siling silispada o luya. Kung wala mo'y sangig, ang gamiton kay tangad. Kung naay tangag og sangig, ang kanang duha, di ba? O niya asin. So pabukala na siya ang tinibuok nga manok, ang tibuok nga manok diha sulod himo siyang tinola nga tinibuok nga manok. Pabukala na siya niya since kahoy man ang gamit, kusog kay ang kayo, dali ra na siya maluto. So inani na naiyahang pormahas kang kalawia. Naoy nakamingaw kayo ang tinibuok nga manok gyud as in. Wala gyud makalabaw sa tinibuok nga manok sa bukid. Wala jud. So kada mga on may sa bukid, duha ka kanon ang andamon bugas mais o bugas humay. Pero pwede ra gud nga bugas mais, mas lami jud ang bugas mais. Unya ang buhaton ana kay sa amo ang taghatag sa kaplato kay butangan namo og sabaw, aya pa namo butangan og kanon. Kung naa pa mo'y daghang sili sa inyong tanom, wala pa panghutda sa inyong mga manok inyong sili, butang sili ang inyong plato. Dili na mabutang ang sili ang bandihado nga sabaw kay na may uban nga dili ganahan og inanakahalang. Yung inana dyan ang mga mama dyan ang last na mukaon. So thank you so much for watching. Maura na itong short nga vlog. Stay safe everyone!